Nagpatuman og water service interruptions ang Davao City Water District sugod karong adlaw sa mga area nga ginaserbisyohan sa Tugbok Water Supply System. Gikan alas 9 sa buntag karong adlaw, May 11 hangtod sa alas 4 sa kadlawon sa Martes sa May 12 o 19 ka oras nga masinati ang low water pressure to no water sa pipila ka area sa Tugbok proper. Mintala, Barangay Santo Niño, Katalunan Pequeño ug Katalunan Grande. Samtang alas 9 sa buntag sab karong adlaw hangtod alas 6 sa buntag ug mang adlaw May 12 o 21 ka oras nga masinati ang low pressure to no water sa pipila ka area sa Tugbok proper, Mintal ug Katalunan Pequeño. Ang mga water service interruption resulta sa ginahimong preventive maintenance sa Davao City Water District.